Pre, mustang lagay? Ha, mao ra gyapon, gabitay. Pre, mustang lagay? Ha, mao ra gyapon, gabitay. Dako-dako naman ka. Ah, dako kayo. Ay, dili ba ang kwarta ba ngayong naipon? Aw. Ka, Gani no. Ulat sa ba? Pre, manglakaw ta, pre. Mingo juga kayo, pre. Tanawang, panawang, pre, oh. Ta, ta, ta. Mga tao, tara. Makalag sa sentro. Makunsa man ta dito. Musika ni ka kabuang. Uy! Buka. Tingga, tingga. Pero man nag-iring gibidli, sige ra gisi. Gani, no. Murag ikaw ba, way ngipon. Ah, abusar naman kay na imong pagkuan sa kuha, oy. Tara, tara, tara. Ate, ko, ikamadamay ito siyang kabuang. Tara, tara. Musibat ta. Na, mura jug. Nay gamay oh. Nalipasan ka, nagkaon, pre. Wa kainom ni tambal ba? Ay, bok! Bok, musta? Awa lagi, pre. Buang jud lagi, pre. Ang irong buang siguro. Mao siguro na, kay wakay na mo tambal. Isa naman to si Kuya, wala pa ba ito inog tambal? Ay, Choy! Kakita mong kuya? Kuya nimo, katong sige katawa, naa dito ah. Ah, salamat ha. Wala pa ba ito inog tambal? Ah, sige, maapsan pa to ni mo, dong. Salamat kayo ha! Dong, bato bato pik ka dong. Bato bato pik. Bato bato pik. Bato bato pik. Batupik na po silang kuya sa saging. Tara ya, at maginom na tagtambal ya. Wa na ning pamilyahan ni pre. Mga buang na. Tara na pre, mahuli ta. Way lami.